Maingod sugbog sa mga maabtan ng among pagsidya, Lunes karon pit sa 15 sa Hulyo tuig 2013. Kini si Jai Sandoval maghatod kaninyo og mga nagunang balita. Ug kini si Army Garde maghatod kaninyo og mga presko ug nagunang balita sa showbiz. Kini ang Sunstar Webcast. Ang mga nagunang balita. 86 kabalay na daw. Low pressure sa Visayas, posibleng mamahimong bagyo. Magnitude 5.4 nga linog, miigo sa Cotabato. Negosyador, kumpiyansa sa wealth sharing agreement sa MILF. Sa showbiz, Raymart adunay tinago ang video batok ni Claudine. Sa sports, 16 anyos kampiyon sa Sunstar Super Balita 9-Ball Challenge. Ang detalye sa mga nagunang balita sa atong pagbalik. Is your house a home? Tell us your story in video and get the chance to win $500 in cash and be featured in the Cebu Yearbook 2014. For more details, check our Facebook page at www.facebook.com/SunstarCebuYearbook. Ang detalye sa mga balita. Dili mo minus sa 86 ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa sitio Huyong-Huyong ug Tinabangay sa barangay Mambaling Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa kaadlawon. Walay nakalas nga kinabuhi o naangol apan sumala sa kabumberuhan, kapin 600 ka mga individual ang naapektuhan. Ang Bureau of Fire Protection kung BFP sa dakbayan ni Isa sa Task Force Alpha sa maong sunog nga ilang nadawat ni anang alas 3:52 sa kaadlawon. Nakontrolar sa mga bombero ang kayo sa pagkalas 5 sa 6 sa buntag. Ang kabumberuhan wala muluwat og pambana-bana sa danyo sa sunog ug nagpadayon pa usab sa ilang pagsusi sa hinungdan sa pag-ulbo sa kayo nga gingong nagagikan sa balay sa usa ka Esther Carbonero. Si Kapitan Rodolfo Estela sa Barangay Mambaling nagkanayon nga sagad sa lumulupyo sa duha ka mga sityo na sakop sa Slump Improvement and Resettlement program sa gobyerno og sagad kanila adunay rights sa pagpuyo sa luna sa dapit. Si Mayor Michael Rama miingon nga maghuwat siya sa evaluation nga himuon kung angayan ba nga ipatuman ang reblocking sa lugar sama sa ilang gibuhat sa sitio Bato sa Barangay Ermita. Sa laing balita, ang low pressure area nga naa karon ibabaw sa Visayas adunay dakong posibilidad nga mahimong bagyo. Matud pa ni weather forecaster Jory Luis nga ang Metro Manila ug uban pang lugar sa nasod makasinati og pag-ulan-ulan tungod sa low pressure area nga giubanan sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Base sa monitoring sa Pag-asa, alas 4 kaganinang kadlawon, ang LPA nakita 360 kilometers east of Gian, Eastern Samar. Matud pa ni Luis nga ang maong LPA dakong tsansa mamahimong bagyo sa sunod 24 o 36 oras. Ning buwana ang Pag-asa nagpaabot og duha ngadto sa tulo ka bagyo nga mosulod sa nasod. Laing balita, usa ka magnitude 5.2 nga linog ang niigo sa Carmen, North Cotabato alas 9:28 karong buntaga. Ang maong linog nga may gikusgon nga intensity 5 nabati dito sa Carmen, North Cotabato, intensity 4 sa Kabakan ug Matalam, North Cotabato, intensity 3 sa Tagum City, Davao del Norte ug intensity 2 sa Kidapawan, Coronadal City, South Cotabato. Sa sayo pa giigo sad ang Carmen, North Cotabato og magnitude 3.9 nga linog mga alas 7 sad karong buntaga. Sa laing bahin ang Surigao del Norte na igo sad og magnitude 4.5 nga linog alas 4:54 kaganinang kadlawon. Ang tulo kang mga linog puro tectonic ang origin. Sa laing balita, kumpiyansa si Chief Negotiator Miriam Coronel Ferrer nga ang bag-ong napirmahan nga Revenue Generation and Wealth Sharing sa Framework Agreement sa Bangsamoro mopasar sa bisan unsang pagtuki-tuki. Ang maong annex agreement tali sa gobyerno sa Pilipinas ug sa More Islamic Liberation Front nakabot sa ika-38 nga formal exploratory talks dito sa Malaysia. Matud pa ni Ferrer ang Wealth Sharing Annex adunay mga probisyon sa pagbuhis, laing sources of revenues, fees and charges, grants and donations gikan sa central government. Usa sa mga highlights sa nakabot nga sharing formula
mao ang taxing powers. Nakasabutan ang 25% nga buhis, fees and charges nga makolekta sa Bangsamoro ug uban pang tariff and custom duties ang moadto sa central government ug ang 105% apil na ang share sa local governments moadto sa Bangsamoro government. Ang preliminary peace agreement na pirmahan ni adtong Oktubre. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Sa atong pagbalik, si Army Garde mohatag sa mga nagbagang chika sa showbiz. Is your house a home? Tell us your story in video and get the chance to win $500 in cash and be featured in the Cebu Yearbook 2014. For more details, check our Facebook page at www.facebook.com/SunstarCebu Yearbook. Samtang sa showbiz balita, nagtangag karon og tanghaga kung unsay unod gyud sa kining controversial nga video nga gikuha ni Raymart Santiago batok o bahin sa iyang asawa nga si Claudine Barreto. Nga gingong dakong sikreto ang maong video kasamtangan nga gihipos ni Raymart sa usa ka bangko sa Green Hills aron nga dili mahilabtan o makuha ni bisan kinsa ilabi na ni Claudine. Base sa taho nga ang maong video magsilbi nga alas ni Raymart sa higayon nga mo-file siya og annulment batok siyang misis. Bisan ang pamilya ni Raymart, ilabi na ang iyang inahan, mitambag nga dili na makigbalik pa sa iyang asawa tungod sa unod sa maong video. Samtang sa Hollywood, nakugang ang Hollywood ingon man ang mga fans o nag-idolo ni Cory Monteith human sa iyang kalit nga kamatayon ni atong Sabado. Napalga na lang sa USA sa usa ka hotel sa Pacific Rim sa Vancouver, Canada nga wala nay kinabuhi ang 31 anyos nga aktor sa dihang gisulod siyang lawak sanglit gikatakda na unta niini nga mo-out sa maong establishmento. Apan hangtod karon wala pa masayri ang tinuoray nga hinungdan sa kamatayon ni Monteith kinsa naila nga midala sa papel ni Finn Hudson sa American musical series nga Glee. Base sa inisyal nga investigasyon sa Vancouver Police Department ni atong Hulyo 6, mi-check-in ang aktor o gitakda nga mobiya sa Sabado. Gisusi na usab sa kapulisan ang hotel security videos ug nasuta nga si Monteith uban sa pipila ka mga higala ni anang pagkagabii ug miuli sa iyang hotel room nga nag-inusara pagkakadlawon. Sumala sa mga pulis nga wala pa salay tinong nga impormasyon sa hinungdan sa kamatayon sa aktor. Para sa uban pang showbiz balita, bisitaha lang ang specials at sunstar.com.ph/celebrity o i-follow po din sa among Twitter at Sunstar Showbiz. Balik ta kang Jason Doval para sa Balitang Sports. Is your house a home? Tell us your story in video and get the chance to win $500 in cash and be featured in the Cebu Yearbook 2014. For more details, check our Facebook page at www.facebook.com/SunstarCebu Yearbook. Sa sports balita, human sa 3 si katoy gaduna nagyoy Class A champion ang Super Balita 9-Ball Challenge nga nagsugod gikan sa pinakaubos nga division sa maong torneo. Gipildi sa 16 anyos nga si Anthony Raga ang taga Pampanga nga si Angelo Ariola sa score nga 11 racks to 6. Aron maangko niini ang 100,000 nga prize money Domingo sa gabi din gipahigayon ng torneo sa SM City Cebu Trade Hall. Si Raga kinsa coming billiard master usa-usab ka kani Sunstar Super Balita 9-Ball Elementary Division champion. Gilaumang mamahimong usa sa mga umaabot nga pambato sa nasod sa international nga mga torneo si Raga diin ubay-ubay nasad ang exposure niini nagkadai ang bilyaran sa Cubao, Quezon City ug maayo ang gipakitang performance niini. Gani napildi na niya sa ikaduhang higayon ang former double world champion nga si Ronnie Alcano.
Human misulod sa top 16, gipil din ni Raga si Roland Garcia 7-6, Steve Villamil 8-4 o Leonardo Didal sa score nga 9-7 aron makontra sa final si Ariola. Si Elcano gitaktak ni Alinsub sa semifinal round via 6-8 decision. Sa laing bahin, nadepinsaan ni Junjun Havilona ang iyang Class B title. Human gipil din niya si Mark Vincent Doria sa score nga 9 racks to 3. Sa collegiate division, kampiyon ang UC METC nautical student nga si Junmar Aligado. Si Aaron Doria usab sa UV Minglanilla ang may kampiyon sa high school division. Samtang si Alvin Olivar sa Banilad Elementary School ang kampiyon sa elementary division. Sa laing sports balita, malampuson nga nadepinsaan ni WBO minimum weight world champion Merlito Tiger Sabilio ang iyang titulo pinaagi sa pag-knockout ni Colombian challenger Jorge Estrada sa main event sa Pinoy Pride 21 niadtong Sabado sa gabi sa Soler Resort and Casino sa Kauluhan. Usa ka counter left uppercut ni Sabilio nga migo sa tuo nga gusok ni Estrada ang nakapad down sa Colombian fighter sa ikasiyam nga round, hinungdan nga wala na kini kabangon. Kini maoy unang pagdepensa sa titulo sa 29 anyos nga si Sabilio kinsa milangkat sa korona ni atong Marso pinagi sa pag-knockout ni Luis de la Rosa didto sa Colombia. Si Michael Aldeguer, presidente sa Ala Boxing Promotions, mibutyag nga tinguha nila nga padipinsaon si Sabilio sa ikaduhang higayon karong Oktubre didto sa Dubai. Kinakaut usab ni King Arthur Villanueva si Arturo Badillo sa Mexico aron lang katon ang bakanting WBO Asia Pacific Super Flyweight title sa supporting bout. Mabungahon usab ang pagbalik ni kanhi world contender AJ Banal human kini mikulit og technical knockout nga kadaugan batok sa Mexicanong si Abraham Gomez sa ikaduhang round. Impresibo usab kayo nga mipatikangkang sila si Prince Albert Pagara ug ang bagong sensational knockout artist ug 9-time gold medalist nga si Jessel Mark Magnifico Magsayo. Samtang sa lotto results, wala pa'y nakadaog sa Super Lotto 649 nga nagtangag og premyo nga 16 milyones ka pesos. Wala pa say nakadaog sa 642 nga nagkantidad og sobra sa 6 milyones ka pesos. Karong gabi atangi bulahon ang 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. Hugalang sa kahimtang sa panahon, atong paminawon si Oscar Tabada, gikan sa Pag-asa Mactan. Madagumon ang atong kalangitan, walang kinig mahinay nga tos panagsang kusog, nga hangin, inguman panulog kilat, karong adlaw, inguman ugma sa dakbayan ug lalawigan sa Subo, inguman ang Negros Oriental o Dumaguete. Mapangaluro nga tos madagumon ug mahimahinay nga pangulan sa gabi sugod sa Merkulis ngadto sa Huwebes. Sa laing bahin ang tagbilaran inguman ang tinatibok ang buhol, magsinati usab kining madagumon nga kalangitan, walang kinig makusog-kusog ang pangulan, ug mukusog kayo nga rin sa hapon, ug karong adlaw inguman ugma. Mapangaluron ug usab dunay mga hinay nga pangulan gikan sa Merkulis ngadto sa Huwebes. Kini dala sa gitawag natong Intertropical Convergence Zone kung ITCC. Mahinay nga tos pag magnagsang kusog nga hangin gikan sa Bagat ang Muhuros. O nga atong dagat sa kabayunan ni madagumon ang atong kalangitan, walang kinig mahinay nga tos panagsang kusog nga hangin, inguman panulog kilat, karong adlaw, inguman ugma sa dakbayan ug lalawigan sa Subo, inguman ang Negros Oriental o Dumaguete. Mapangaluro nga tos madagumon ug mahinay nga pangulan sa gabi sugod sa Merkulis ngadto sa Huwebes. Sa laing bahin ang tagbilaran inguman ang tinatibok ang buhol, magsinati usab kining madagumon nga kalangitan, walang kinig makusog-kusog ang pangulan, ug mukusog kayo nga rin sa hapon, ug karong adlaw inguman ugma. Mapangaluron ug usab dunay mga hinay nga pangulan gikan sa Merkulis ngadto sa Huwebes. Kini dala sa gitawag natong Intertropical Convergence Zone kung ITCC. Mahinay nga tos pag magnagsang kusog nga hangin gikan sa Bagat ang Muhuros. O nga atong dagat sa kabayunan ni kasarangan nga tos pagabaluron. Gikan po Pag-asa, Oscar Tabada. Dinhi natapos ang atong balita karong adlaw. Happy 50th birthday diay sa akong mama, Mama Enrica. Happy birthday, Dita! Para sa uban pang mga balita, karong adlaw bisitaha lang ang www.sunster.com.ph. Og i-follow pud mi sa among Twitter at Sunster Online. Og ayaw kalimot og like sa among Facebook page
Sunstar Philippine News. Maguban-uban na sab kita ugma kini si Jai Sandoval Kini si Army Garden. para sa Sunstar Webcast.